Hi guys, maadjong hapon ninyo diha. So karon guys kayo man koy lingaw. Magdugmok ko aning abono ng tai sa baka. Ako siyang tadtaron kay ha? Ako siyang tadtaron guys kay mag-transfer si mama sa buwak. Si mama may tig-transfer kasi sa may kuan og kamot. Ako di man ko kabuhi ang buwak. So si mama hong pa-transferon. Nya kay kinahanglan mag-abono tai sa baka og uhot ug toy abono rid bulain nya kanang saad sa baboy ba hinabuwa ba ha init bitaw no anja na. So naa ko'y kalaw guys kay init-init pa diring dapita. Mo ni kinabuhi na mo diri og mag abono mis mga buwak. O ni ipalit abono guys. Nga abono nga ganun na ay kuan nga abono. Kundi ani ra jud amo ang madali-dali. Ani ra jud amo madali-dali guys. Amo ani siyang i-mix ang tahop, ang uhot. Pero katong tahop lata-lata na to nga tahop ba katong kanang kuan na bitaw nga tahop na may daghan dito katong tahop sa galingan. Moro to imong gamiton. I-mix ani ni ja ug uhot. Kani si ja tahop ang tuwas galingan. Kada bang binuga sa humay ba? Unja uhot unja katong abono nga katong hinabuwa saad sa among baboy ba nga abono pud to siya kay tae pud to siya sa baboy ug kanang naitahop kay din sa gibutangan man kog tahop na moamungad sa baboy so mo pud sila among habuaon nya ani kakuan kay lata-lata na ba siya ba abono na to siya. So mo to siya i-mix na mo ani. Nya mo ni among abono sa among buwak. Ug sidyang init kaadto ba. Kanang tataran diha ma ako nang gamiton be. Diha tataran diha. Man may buwak nga mahalon guys kayo may kwarta ipalit kani among buwak baratuhon na ni among buwak ay di jud kay baratuhon di jud di siya nga kuan nga buwak basta bala na buwak wa me atong mahalon nga buwak kay di mi kapalit wa may kwarta ipalit. Kwarta ipalit guys sa buwak ng mahalon. Among buwak simple lang kaayo. Like for example the bumbel. Ang bumbel ganahan pakos bumbel kay way undang buwak. Ganahan pud ko kuan na buwak ba. Ay kada bang kuan ba? Mubuwak jud sidya kay attract tan-awon basta mubuwak. Mohong ganahan bahala gud karaan nga buwak basta kay mo buwak siya. Wa mi kwarta ipalit ng mahalon nga buwak ang taon Ginoo ko. Amo ganing orchid sinatagra so igagaw kuan pa jud to guys napadjudang kuan naidang pusti ba kuyo kayo hatag ang gagawa dang pusti
Mahal siya guys, ang orchids na hinatag sa kuing agaw. Da siyang pusti. Ikakuha na ninyang buwak, ikaduha. Lagi ikaduha na ninyang buwak. Kani siya guys. Ang kani, nibuwak na po siya. Shout out day ko sa kuing agaw nga si Tata. Salamat ka sa imong buwak ta. Moray ko giharag kaduha na ni buwak ring usad ring dako kani siyam ni sila ka buok guys gihatag ni Tata nga naay pusti daan. Wa pa ko kailis og pusti wa pa ko kuha kani siya nga buwak kaduha na ni siya ni buwak. Pero na pa may wala humad pud dito kay wala lagi trapal. Didto rag ending guys nasamad ko. Didto rag ending kay nasamad ko. Poink. Nasamad ko guys. Oh my god. Poink. Toink toink toink. Toink toink toink. Huh? Ay, alas 4:55 naman di ay. Undang na ko guys, kay mamisbis pa ko buwak. Nalimot ko. Mamisbis pa maday ko buwak guys. So, undangan na to guys, kay mamisbis ko buwak. Bye guys! Thank you for watching. See you next vlog. To be continue, kay wala pa ko na human. Maghakot pa ko atong usa ka klaseng tae. Then, i-mix. It's me, Sim, playing Busy.